Jimmy, pangulam sa kuan dito eh. Bugas ila, brother. Kaya para na tayo malungag. Di ka manghulam dito, watay kaunon. Untay pangita. Pangulam sa dito. Maulam ako ulam dito pa. Kasi may kaulawan ni mo. May magmangawat ka nga, manghulam man ka. So maulaw tayo. Kadang-kadang dyan ito dito. Kaulawan ni mo. Ano maulawan ka manghulam og bugas daw? Sige daw. Wa may dalaga dito. Dapat ikaw mangitag bugas sa muwa. Dili kayo sige ta panghulam Dili dili. ba? Panghulam dito og bugas kay para na tayo lungagon karong buntag. Sa matag hulam po ay. Ikaw di hulam dito pati tingira daw, di ba maulaw? Isa ra ka baso ba? Makadala ko ari. Ayo. Ayo. Oh. Call. Kuanta call ba karang nakay yun ba? Saman. Ato toyo semua. Saman na. Nang maula mo kulay. Sulti lang kayo basta dahil unsa na kasi unsa na problemahan na. Gamay ra ko ni problema ako pero yung andang kamo tabak sa ako. Gamay ra man. Unsa man na? Maulaw ko ba? Unsa gani na no? So anak bitaw. Bugas Oh bugas. Sa isa kabo lang ni papa. sa kakabo. Oh. Murag. Ikalima kakabo na may balance diri og pagkakabo wa pa mabayar report. Ah, bayan na sudah daw. Call. Ha? Bayan na sudah daw. Ikalimang kakabo na ni. Oh, Dali lang. Basa kong bugas, ulatan ko diya. pagkapini po gamay ko. Ulatan lang ko diya. Ako ka-angkol bakit? Kasi kasultihan ako, di mo balibal sa kuha. Ay, era. Isa ka kabaso pa. Mara ni Col? Isa ra kakabo. Gamay na lagi. Mo na taksanan ako ba diri. Tulo mi kabok, magimi kasigo ni. Lima ka kuan na, lima ka Kabo. kabo na ang gulam diri. Ano nga kabo? Lima ka kabo na. Mas mi Col. Sige, sige, Sulit sige. daw para makalungag ni. Sige. Hindi mo papa lima ka kabo na ang murang mong bugas Oh, diri. dagang kay salamat Col. Para pa. Ay, salamat. Ako nang ko sa kabo pa. Nya, kumusta mas parin mo dito? As angkol nimo. Okay na daw pa. Para daw kasalman yung hulam. Ikalima daw na. Kay kalima na ni nga. Mura man ni isa ang hulam. Ikalima naman daw na. Mamunto ingon niya. Pasagan ng tawhana na. Mura ni isa karon dagay ko ng hulam. Ah, gitubuan ko ro. Kamalo na ba yung tawahanan na. Ron lungaga sa dito ron be. Ay. Porto ni? Oh, hot na. Makulang, malunod pa. Pa, ada pa yung lungag. Wala pa yung malungag. Ambi to, kuan be asa man tong baso? Pato. Pang baso be. Tugas din ito. Yung panghulam sa dito be. Dito pa, di ba ulama pa? Sige na ba? Ay, mura man. Kasi kaulawan nimo dito. Kumpare man na imot na, masinabtano man na buutan. Sige na, panghulam sa dito ka. Wala ka na ulam nili pa. Kaduha na pagkabalit na eh. Oh, dali ra kay na. Ako lang siyang bayaran pag sobraan ako. Maula na ko sa Sige na, panghulam na dito. Maula ko sa sagway ito balik. Panghulam na dito ba? Ay. La, panghulam na dito pag dali ha. Ay, nasi angkol. May ulang. Sugot. Baka. Darot. Hindi na ba nagkabalik sa kuwarong? Col. Nya. Nang pan ba? Isugot ako ko ni Papa ba? Ha? Isugot ako ko ni Papa. Sampod. Nang mahulan ba sa bugas ko daw? Bawa na kakabo. Wadyo lain kadaganan si Papa. Tol ba ka kabalo man ka nga ay kabalo man si Papa nga di ka bombolibal kung nang dili sa paygon. Ako gisugo niya kay siya napasit lang trabaho. Para bang konsumo 5 kilos tara na bugas niya. Bilang di bang yung ko ka ako mo balibad basta na lang yung kuan ba. Ganun. Dali, dali. Oh, Ay, Tol. hello. Kaduha mo ka salmong Tol. Right, kaunam na kabaso na na imong kuan. Sa salmong mo ini. Gani. Sa isa lang kay kuan. Anya. Kuha ka nang. Ay, salamat Tol. Ah, sige, sige, sige. Ano na ko'y trabaho ba? Yeah. Napaw. Ay, salamat. Naragyot. Ron, Anong ulam na?
Ha? Kapito ay kauna man to nang hulaan. Kinsa gyud man nimo dito? Angkol. Ako sa man siya dito. Kulat sa ba? Ako sa man siya Kuan dito. ang kahoy panday-panday. Ya, unsa man da? Daghan pa sila bugas dito. Napa na mati-ti gamay dito daw. Kulat ba? Unsa? Napa na mati-ti gamay. Nawala sa ito ron, me. Dalag lang aga kay gutom, mga unta ron. Tatawad. Kumapaano. Ila lang aga sa kay maglingkod-lingkod sa kodre. Five minutes later. Ron, pagluwag na niya. Wala po ilong agpa. Ano man? Bugas is dimi dito wala po bugas. Bakit? Hindi ka naman ako. Ako bataan ni oy. Sunod Mina, na be. ko na ako. Pinaray Ikaw ka. baka si kaulawan ni mo. Kaya doon ako nang balik pa. Ikaw daw baga. Man ka mangawat, manghulam man ka. Baga na kay kung naong paon. Nipis ka niyan. Sa moto ka baga. Nagkaman ko sa mga mangawat ka dito. Ang ingiyon ako panghulam lang para dili ulaw. Ulaw din ang manghulam ka. Kusa na, illegal din ang manghulam. Sige na, panghulam na ito. Sa pila ko na balik ka. Sige na, kay tagahanti kag 50 panglaag pang internet nimo. Sige na. Wa magikapay og bugas Pangload nimo, pinta na pangload nimo nya, ilibre ti ka pangload nimo. Sige na. Tuma na papa nimo. Sige na. Ulaw. Ron, bangon ka sa plato diha be kay. Ita. Gol. Parang punta ko ba ka nang nangahoy ka? Buka ko kahoy lagi kay. Ha? Bago na ko tong nabiling bugas dito. Ano ba? Daghang pa bugas dito rekon. Yan. Ha? May na lang po. Kanang konta ko ba ka nang naigiyon si papas ko ah. Sama. Kanang kato bitang kuan bitaw katong dati daw ba? Dati niya. Kato gong bugas god Niya. nga mukuha na ba sa usab na pero ugma na desda na daw kaniya. Wa na pong bugas. No. Sa gamay lang gud to kay wa di may kanon ko ba. Kay lisod kay mong kontong. Nabuhi ro. Ano lang to tanang bugas na ko dong kay mobalik ka nang yapon ka. So kon? Na sila kasalmo na ko lang kon. Oto saan ka dong? Wala na tanan. Muna na yung nabilin sa kong bukas. Ingay mong papagi, padala na nako tanan ha. Ora nay. Ingay mong papagi, padala na nako tanan ako. Gumay ra lagi. Ano na na nabilin ako. Buka may anang sigyan, balik-balik diri. Magdala ko loy. Ingay mong pap. Nakahana niya. Iban undangan atong bugas ug maurot. Mga bata, ano sugoon di tiwason. Ako. Ano na? Kasi mutara, itong sugod ng bugas. Daghan lagi ni. No? O daghan lagi ni. Ano na tanan kay para dili daw ko balik daw. Sige ta balik panghulam dito pagka tugnaw. Nawagan eh. Natang nakahuno. Nawagan yan. Ako pag inang hulam ako pa'y mulungag. Huwag ka. Saan bata sige na tulog. Hey!